Dol, aning video ha, ipakita na ko sa inyo ang atong na-discover na grabe ka barato na balbakwa, grabe ka humok. Mo na isa sa mga best factors ni balbakwa, dapat humok. Ug lansaw for only 50 pesos. So kung pure ni siya, tagtawag ni siya authentic. Kana, Authentic ni siya. Nindot kay mukaon diri kay mura kag naa sa kalibunan. Maski daplin siyang kalsada, nindot kayo kanaan kay presko ug hayahay. Oy, igang, murag nasa probinsya mi. Tara kuyugi ko ninyo mang street food trip. Kani ato na discover na balbakwan. Tara mga aon taglami. Let's go. Idol na ako na-discover na kanaanan diri sa Konsolasyon. Grabe, mo na so far niya pinakabarato na balbakwa ug lansawan na akong na kitaan so far sa pila ka months or years na siguro na kumaon diri. Tagsara ko makita og mga putahe nga mo 50 pesos nang gyud untop. Sahay mga 100 na plus, 150. May gani kay na-discover na ako ni kay barato ra kayo yang lansaw, ang yang balbakwa atong tilawan. Uy, nanay ambulance nagpahiwatig. Di lagi ko mang palabig balbakwa. Dol, mao ni siya diri, mao ni ang Dominican diri nga area. Dominican is private school na siya. Mao ni siya ang ato ang ilado og sikat nga serious kandingan na nag-offer og kanding na ulo og tiil sa baboy. Naa di akong ganahan ka mag food trip. Dito ang padung Konsolasyon, and diri padung sa Liloan. So mao ni siya boundary. Grabe ni ambulance ikaduha naman gining agi diri. Grabe. Napahiwatig na gining ambulance. Di lang kita magpalabig kaon og lansaw, pampa-active ron karong gabi. So mao ni siya dol, kaning dapli na kalsada, naa ni siya diri na naay kalibunan kana siya. Mao ni siya ang atong discover nga balbakwahan ug lansawan. Kita ka nang dagkong kaldero, mao na siya. Tanawa, risko kayo na mga kalibunan, risko kayo more kag naa sa province, more kag naa sa south or north probinsya, ayahay kay tanawang hangin no, maski init ang panahon. So naa na diri. Mao na ni siya atong tan-awon. Hi ate, may hapon. May hapon sad, sir. Ate, unsa may imong mga baligya diri? Lansyaw ni niya, sir, Karimpikas, Balbakwa. So kani imong gikuan is lansaw. Lansyaw. Oh, lumian. Tagpila po nimong lansaw? Tag 50 ni, sir. 50 pesos ra gid ni siya te. Oh, 50 piso. Barato ra kay mo lansaw. So far ha, ikaw may ako kinabaratuhan, ako nakuanan diri. Unsa ni siya na klaseng na unod? Sit ni siya anang Sa kuan. Basta sa kuan. Sa kuan. Kuan na siya sa kuan. Oh. Pure gina siya kuan. So kung pure ni siya, tagtawag ni siya authentic. kana. Authentic ni siya. Ani Balbakwa ni, sir. Sino mo tanaw te? Ani Balbakwa, sir. Oh, Murag tagpila yan. man ning balbakwa. Tag 50 ni siya, Tag sir. 50 pesos gyapon. 50 pesos unya dayon. Kuya, Murag gyapon ang timpla ani. Mama oras sa timpla ginay. So, kanya tapo ni sa Pikas dito sa Laray. Ana may branch. Oo, na dito sa Laray. Nindot Nasa kay tennis court. Sa tennis court dapit. Oo, na, Kaya may ano. Laray Konsolasyon. Oo. Nindot kay mo pwesto diri nay no kay hayahay kay ba? Oo. Oy, igang, murag nasa probinsya mi. Tinuod gyud sakto gid kay nay. Murag gitag naa sa probinsya, excited na kay ko. Mukaon. Ganahan ka ni mo kaon, sir. Aron matilawan nimo ang among timpla. Libre pag yung ginamos niya na Ginamos? tagsistra among Mais. mais ng kanon, tagsistra. Ay, kay barato ra gid ninyo kamo na gid tinang hatag pa Ang gid daghang mo. mo kaon diri, sir, kay barato ra man. Hatag pa jud kag free ginamos, unlimited ginamos. Kana. O unlimited sili. Kinsa oras ang kampuesto mga abli diri te? Alas 2 to Bahurot. Antod mahurot. Mm. So kada adlaw mo diri? Na awala ikuan Domingo. Wala may Domingo day Lunes off. to Sabado. Sige te. Sige te, order ako te. Oh, Usa-usa niya ako te. Oh, sir. So idol, mo ni ang balbakwa kana is 50 pesos ra. So makita nimo lapot kay iyahang sabaw. Naa siya tanglad, naa dito mga aromatics, na mga sibuyas daunan, ug panit. Wala na siya tulante kayo. So basically panit ra gina siya kasagaran. Mga panit aping sa baka. Uy, nakita na ko dito na ay luya. Wow. Yeah, ang nakanindot pa ni idol, isa sa pinakanindot dapat na factors balbakwa, perting humuta. Grabe. Kani po dahil mo nila lansaw tanawan ang dol, isa sa mga nindot na lansaw, mga lutaw, mga tambok. Kana. Sus, makanindot na rich. Kuha na siya collagen rich, pampabata. Di na kailangan magpa-botox. Tanawa, makita niyo mo unod. Same na siya kayo, consistency sa balbakwa niya dito. Pero kani, di kayo siya lapot, tanawon. Narito ang brown, na pagka-sweating na sauce. Siyempre, naagya po ng tanglad. Naa ang luya, sibuyas, bay. Tani palang daan, itsura. Naanong unod, oh. Itsura palang daan, takam na. Tama, order na ta. Kuha nag, wow, grabe, oh. So 50 pesos ra na. Wala sad mo itiil ana te. Wala kanira gyud So busi. panit ra gina. Oh. Kung saan na siya panit sa aping ana, Oh, kana. sagol. Oh. Oh, nara. Okay. Nice. Muta si mong lansaw. Uy, pampaunsa man ang lansaw ate.
Nay, papaon sa man ang nansaw. Pagpagana. Pagpagana ni sir. Pagpagana. Oh. Nay na kog taba mang lutaw niya gamay nay. Oh, lami man gini. Para gwapo tanawon. Mo ni dalang ilas. Wow, grabe. Okay. So inana kadaghan 50 pesos. Oh. Let's go dito ta pwesto. So mo niya itong free ginamos. Tamunguha na ta. Ay, grabe. Kita nimo na dira ang ginamos. Wow, look at that. Muna yung ginamos na ito. Unlimited na siya. Enough na ta kaya itong kidney. Wow. Na ay free sili diri, unlimited sili. Hilig tag sili brad. Samot ni ka-active unya gabi kung andyo ning bata ron. Siyempre natay lemon sito ug ang ilang suka nga naanay sili. Let's go. Okay, dol na itong mga pagkaon sa atubangan. Ang atong barato nga balbakwa 50 pesos ug 50 pesos nga lansaw. Anong worth the value aside sa daghang serving? Siyempre unlimited ang ginamos. Ang mais 10 pesos. Barato kayo. Yang mura kag nasa probinsya. Literal, mura gi-follow nila ang tema, ang branding nila. Naadiro tanawa, na background rin mo tag nag backyard eating mukbang. Siyempre lami kini parisan food kani aning Jackie's Bacalao. Bacalao idol isa ka premium dried fish na gisagulan, kinamitisan, gigisa, pinalamian with olive oil pagid na siya. Nindot kini pare sa balbakwa ato ni suwayan, ipalaman ato ni by Jackie's Bacalao ato ni suwayan. Kani ilang balbakwa makita nimo, grabe niya ka humok, grabe niya ka lapot ang iyang soup. Tilawon sa nato iyang sabaw big. Lahi ang version, maluya, lapot, tamis-tamis, na dito ang beef richness. Ang lansaw, tilawan na to ang soup. Lahi isa diyang style, lahi timplada, nagpahiwatag ang ambulance, kay daghan oil. Doesn't matter. Kaon na ta silang balbakwa. Gabi ka humok mo na isa sa mga best factors ni balbakwa. Dapat humok, tamis-tamis pagid siya kay I think na siya pineapple. Atong buhaton, ato ni siya paliguan og ginamos, brad. Look at that. Ana, brad. Paliguan nato na ginamos para mas mulami. Ay, tabang. Uy. Grabe ka parat na ani. Ang bilansya, nagpahiwatig ra ba? Ay, kalami ani, brad. Balbakwa. Cheers. Perfect kayo asawa. Dapat magtiayon na sila. Mura mag-asawa. Parik yung dapat ang inihang. Hindi na mo. Samot, parisan ng mais. Buhaton, bukat na ginamos. Tang na to dre sa rice. Na, kaning nga. Na. Nuwa. Isa ka ultimate bite na, brad. May reason nga nung ipa-unli na niya para mag-enjoy ka sa pagkaon. Next, kuhaan na to ng bacalao. Nindot aning bacalao niya. Okay? Grabe ka, pino ang iyang buhad. Na dito sa spicy na version. Paborito na ako ni spicy. Butang na to dito sa mais. Kuha ta tong balbakwa. Na. Taguan na to na. Ano na to kung bagay bagyod. Kami ba, more ka nagdisa og buwan. Wa bidli, way kaso, di man na bidli kalami. Gran mo order ani, visit their page Jackie's Bacalao. Siyempre napos sila sa Orange app. For order inquiries pwede become PM sa ko. Okay, next na pud kanang ilang lansaw bay, ang kanindot silang lansaw. Dahil isa siya na version ng soup, hindi siya lapot or siya ganang lasaw siya gamay, pero oily. Ano ba yun, ang lutaw, ang mga kalipay, ang mga taba. Diretso na to buhaton, ilaw na tubig kung unsa ni kahumok ang ilang tambok. Mas bet na ako ilang sabay. Ang lasa, mas rich. Lahi rin ang engagement sa ka-crunchy, sa kahumok, sa kataba. Buhaton na to, tanga na to gamay o buhatag unod. Tanga na to gamay nga sili.
Kuha tag tulo ka sili, taba. Butang na to dire. Nanay siya sili, nanay ginamos, enhancer. Ginamos, best friend yun na siya. Dapat lang. Grabe, 50 pesos nimo plus 10 pesos, 60 pesos, unlimited ginamos, sulit na kayo. Asa pa, kung sa pa yung pangitaong fresco pa doon kayo hiyahe ang likod. Pawala sa stress, sa mong trabaho, sa mong pag-school. Comfort food na ito na dire. Ay, kaguol. Ay lang palabi. Naman sa ambulance ha. Simpa ko lang. Hanap ko taglayan na food trip. Bisita na mo dire. Kalami. Kumbay na itong duhabi.